Bangun na dahaga. Managa na ta. Ah. Good morning mga ga. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon ang ika-10 nga adlaw sa ato ang running challenge. Kumusta mga diha? Nakasugod na ka og vlog? Ug wala pa kasugod og vlog. Pagsugod og dagan. Dagan na ta mga ga. Let's go. Bangun na dahaga. Managa na ta. Ah. Wake up. Bangun. Ganahan baka nga inig mata nimo. Nindot mo buntag ka ng good imong morning ba. Pero di ka kay baon saon. Karon tudloan ti kaon sa pag-good imong morning ha. Good morning. Buntag de. Buntag de. Buntag de. Buntag de. Buntag. Buntag ya. Dagan ga. Dagan lang. Morning ya. Morning de. Buntag. Morning ya. Morning ma'am. Dapat di kita malimot mga ga. Ay di mo kalimot nga. Kada adlaw, kada buntag nga makamatata. Magpasalamat jud ta ni Gino. Nga gitigaan pag extend atong kinabuhi dire kay di ta permanente dire. Tara yun ta. Buntag ya. Okay, buntag. Sakto na to mga ga. Hapit naman tama oras o binagan. So, all na ta kay napatay lang yung buhaton. Sunod adlaw na po. Hangtod sa sunod di gayon mga ga. Padayon mo sa pagsuporta no. Kita-kita tanyog balik. Ganoy TV. Anoy out. See you.